everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat! Pa, tinuod ba nga si Bimbo na ang mahimula kong bana? Depende nimo, Layla. Sawa ka pa. Nausab na sa na imong una? Ako na si mo pili? Igo ko lang gipili si Bimbo nga mo'y mahimo nimong bana. Pero ikaw paghihapon ang mo desisyon. Agad si mong gibati alang kang Bimbo. Unsa man gyud ang gibati nimo ni Bimbo, Layla? Ganahan ko niya pa. Unsa? Buotan man siya. Unya, may respeto gid siya nako ay. Ug nagplano ka na ba nga sugton si Bimbo? Ingon man ka pa nga ako na muhukom. Ako lang una pa ha. Kay doon na ba yung mga tao nga maailan sa sugod, pero kung madugay na, ay wa na'y lami. Good. O say good pa. Maayo gyud nga imong hunahon-naon ang tanang butang nga imong hukman. Dili mahimong magmahay ka sa kaolahian, Layla. Kaya lang nako, importante usab ang gipitik sa imong kasing-kasing. Bitaw pa, kay libat maya ko. Ay, basin ganahan lang nas Bimbo na ako kay migami. Posible, Salp. Kinahanglang imo unang tugkaron ang tinuod nga gibati anang Bimbo nimo, Layla. Sige ba, Bimbo? Inom ta. Ano nakikinom ka na ko ron, Berkson? Tungod sa imong kalampusan, bay. Ikaw gud ang gibutaran ni Tito Luisito nga mahimong bana ni Layla. Oo, pero kinahanglang manguyab pagyapog ko ni Layla. Kinahanglang iyagi kong sugton. Sa iyo na lang kayo ang pagpasugot ng Layla, eh. Ako'y bahala nimo. Sige good, bahala ka. Imom sa dang ideya. Ang importante nga ikaw gyud ang makapangasawa ng libat. Ha? Sigaw mo nang imong matabi mo. Kukuan. Wa pa magudunta sa kung unahuna ang kaminyoon, Berkson. Pero, bay, huna-huna alang imong makuha kung ikaw ang mabana ni Layla. Mahimo ka ng CEO sa maong kumpanya kung swertehon ka. Dako ako na ng damguha, oy. Pero, pananglit, unsaan naman lang, kung makita ninyo ang tinuod nga anak ni Tito Luisito. Kato na sa akong pangasaon. Digoy, Wa pa mo kawas si Layla sa kwarto ni Luisito. Wa pa man, Ma'am Teresita. Pero, klaro naman ang resulta. Si Bimbo ang gipaboran ni Sir Luisito nga mga asawa ni Layla. Maproblema ta ini, Digoy. Gamay. Maproblema ta gamay. Kay, dili man nato sangga ka na si Bimbo. Mao, busa kinahanglang maedukar si Layla sa pagpadagan sa negosyo ni Luisito. Kamong duha ang angay nga maedukar, ma'am. Pero Digoy, wa ko saliki ni Luisito siyang negosyo. Wasap ko'y hibang kaagan sa pagpadagan ni ini. Mao na ang medyo problema nato, ma'am da. Busa si Layla lang yun ang atong palihokon sa tanan.
Nahilom ka naman kong direksyon. Wala ninyo mo nahuna ni Venus, usa? Tuod, no? Unsa mo kayo mahitabo kung makita na mo ang tinuod nga anak ni Tito Luisito? Aw. Balik sa uno sa buin eh. Lang! Ay, salamat! Nga nakagawas na gid ka sa imong halwa. Magkainom na kita. Di sa tamahin mong magdugay karon, Venus. Sige. Di ko na diha. Naunsa naman ta ini, uy. Sige naman tagadali ini. Tuod. May lugar tang adtuon, ha? Laghan ko ng libat nga daga kining lugar nga adtuon ta. Unsa? O posible, nga naa na ining lugar ang tinuod nga anak ni Tito Luisito. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Mao nga kinahanglang atong maadto kining dapita. Unsa mo gyud makuha na tong kaayuhan kung makita na to ang tinuod nga anak ni Tito Luisito, Venus? Kana! Mao na importanteng pangutana nga kinahanglang matubag niyo daan, Rexon. Kuan? Aron mawagtang na ka ng layla libat diha. Og Og ang tinuod na gyud nga anak ang musapopo sa tanang katigayunan ni Tito Luisito. Mao nga naunaw na ninyong maayo. Kung makaayo ba ninyo nga makita ang tinuod nga anak ni Tito Luisito? mas makabintaha ta kung kita ang makita sa tinuod nga anak ni Tito Luisito. Tungod kay ato kini maseminar og maayo sa dili pa nato dadon sa tubangan ni Tito Luisito. Gusto si Venus Binmo. Kung kami ang makakita, makautang o kabubuton ako ang maong babae. Sama kang nuidi ko eh. Nga mo inautangan o kabubuton ni Layla Libat. Okay. Nala. Adtuan ninyo ka ng lugar nga daghan og libat. Doon gina mo. Gitsam ning nanawag. Nambira man eh. Hello? Asa ko nung ka, oy? Kisama ka? Hala ha? Wala ka kaila sa kong tingo, Gregson? O sa man, nindot kong tingo sa phone, no? Mga wala ka kaila na ako. Uy, ikaw din yung libata ka? Ano nawawagan ako, ha? Gubo na sa di mo nga akong kalinaw karon, ha? Ay, wag yung takpo hinahon ng gubo ni mong kalinaw karo, Gregson. Pero, kisugo mo gugumpa pa. Kay patawag ka, kay doon na tayo lakaw karong gabi, eh. Unsa? Kita? Doon ay lakaw? Oo, doon ako doon tayo lakaw. Busa, kung hain ka maruso kas kalibutan, pauli na. Bye! Hey! Kayo ba yung ipanghagis din, hey? Nga naman. Sila'y lang nanawag. O sab sa koritoyo tong panuwayng libat. Papaulion ko na kong tito. Doon na milakaw karong gabi, eh. Bisit! Eh. O niya nilakaw, uy. Hindi mahimo, Venus. Kinahanglang unahon ako ang sugo ni Tito. Pero, mao pa kani akong pag-abot? O niya mulakaw na dayon ka? Gusto si Rexon siyang buhaton, Venus. Dili mahimong supako niya ang mga plano ni Tito Luisito. Pero, time paragod. Ikaw man ka mga sawa ni Layla Bimbo. Ikaw na lang ang tatong sugoon ni Tito pag uban ng Layla. Bansisalig na ko. Para kang Layla, Venus. Sagdi lang gud. Muabot ra niya ko diha. Nga ako na ang hari. Ang maghari sa negosyo ni Tito Luisito. Kung masawa na nako si Layla. Bimbo, desidido ka na gyud nga mga sawa ni Layla? Nauna-una ko ay mong gisulti, Rexon. Sayang. Kung maadto sa laing mga kamot ang negosyo ni Tito. Mao nga ako. Ako na lang ang padagan ini, puslan man. Ha? Tito. Ni anak ko. May lakaw ta? Kabong duha si Layla. Ang dunay lakaw karon. Unsa Tito? May tambungan mong party ugba.
Busa kinahanglang palitan mo gaon si Layla. Uy, murag si Venus ang makatabang ni Layla anak ito. Gusto na sabga. Nagkabuangan si mong way buot nga uyab si Layla. Tito. Di nagkumusugot. Nga mo paduol pa si Venus kang Layla. Kiwa siya mayong mabuhat niini. Tito. Tuwa na ni Layla ang akong credit card. Tabangi siya unsaon sa paggamit ini. Gusto ko nga tarong ug haom kang Layla ang gaon nga imong ipasulob niya ugma sa parte nga inyong tambungan. You are the sunshine, my only sunshine. Make me happy. May mo magmuhilom ka, Layla? Di ba ko gusto nga makabati ang tingog mo? Huwag isira ko ng bintana sa auto. Huwag kayo salig sa aircon. Hiyaan mo tingog, oy. Oy, sir. Mas ganahan ko fresh air. Lasa, gudi mo eh. Aw, ano ko mahimuan, naghilas ko. Kay ikaw, may akong bodyguard. Huy, libat. Huy. Ay ko babati ang ubos na lagi kay kunay mo, ha? Dili ko ni mo bodyguard. Bodyguard ta ka. Kay mo nisulti ni Papa nako. Ikaw ang mubantay nako. So, bodyguard ta ka. Hilasa na ba ni mo pamation, ay? Hilas na kon hilas, uy. Paunsa man na nimo be? Katigbantay man ka nako. Idi, bantayan ko nimo maayo. Ay! Uy, Kagirig panigarilyo na ba? Ha? Kadako ni mo glawas? Unya, manghingi ka? Trabaho dito, ay! Lasa naman nilutya! Maram ka di mamatay! Suway patay! Yes! Iwan sa auto eh! ay dalagoy sa koleksyon, ay. Padagan na lang, uy. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!